Pipila ka mga ginikanan sa Cebu City Scholars. Mipasa kag reklamo batok ni Mayor Michael Rama tungod sa giingong pag-abusar ni Iris sa katungdanan. Kinihuman gipabalhin ni Rama ang ilang mga anak sa laing mga tunghaan samtang nagpadayon pa ang investigasyon kalabot sa maong tunghaan. Si Erica De Macleod ug Rona Fernandez sa detalye. Dulan sa napo ka mga ginikanan sa mga Cebu City Scholars ang midangop sa Ombudsman kagahapon aron mo pasaka og kaso batok kang Mayor Michael Rama. Kasong may kalabutan sa pagpang-abuso sa gahom ang gipasaka sa mga ginikanan batok sa mayor human kini miingon nga ibalhin sa laing tunghaan ang mga scholars sa Asian College of Technology International Education Foundation Incorporated o ACT-IEF. Apan matod ni Rama sa iyang press conference sa Barangay Taptap kagahapon, dili pang abuso ang pagbalhin sa mga scholars sanglit wala gipirmahang Memorandum of Agreement ang syudad ug mga tigdumala sa ACT-IEF. Kay moingon ang ICT akseptahon nila bisag way bayad, wa gyud problema ana. Pero moingon sila, mangadto sila didto, pero inigabot na sa bayad, maningil sa syudad, unya wa ko koy muwang pirmahan. Ngano mo pirma makog muwa? Nga naa naman ang kaso. Mo nagingon ako usa suicide. Si House Representative Rodrigo Abellanosa, kanhi presidente sa ACT-IEF, miingon kagahapon sa usa ka programa sa radyo nga pamulitika ang iyang nakit-ang rason ug nganong ibalhin ang mga scholars sa laing tunghaan. Si Rama sa iyang bahin, miingon nga walay angay ikasuko si Abellanosa sanglit miingon nga kini wala na siya'y kalabutan sa maong tunghaan. Ana si Bibot Abellanosa ngano masige mo sa kasuko, ngano sige may sa yaw-yaw, wa man kay sa ilabot. Ngano siya may magsigig istorya. Kagwa mo, kung wa sa ilabot sa eskwelahan, dili siya mo ay magsigig istorya. Ngano siya man, ngano siya may apektado. So mo nagingan lang no, maybe truth hurts. Miingon sa bang mayor nga maayo unta og nakig-istorya kaniyang mga may reklamo nga mga ginikanan sa wala pa sila mopasaka og kaso tungod kay andam siyang mopasabot sa iyang mga lakang. Alang sa Sunstar Pilipinas, kini si Erica De Macleod, kauban si Ron Joyce Fernandez, CNU Communication Interns.